gaya pemangki niresyor na meron. Asa naman itong bata ato? Sa di gaya man mo? Ang tama to na. Niresyor na to. Manirsyon na magkakuha putat. Baho kayong tayo. Asus. Lala masipit tama tato kanina libang itong bubuang. Gani na, uwa ka na preso. Tain itong baga day. Alam. Ito po, dagag bukay ka. Yung kagbulawan, tayo day. Buka dito pa daw. Gani but antong manager sa bangko. Pero ay kapala ka. Kena aku bagong wanday bapa. Yung tangan na to. Pao. Mga papa na ko kayo. Oh, dah. Butot sa inyo eh. Duk ko masahin mo buto. Makit anto ni dia. Sukut ta dia. Dato ito na ba? Kita. Ya usah mamay dibayang to. Ala! Yan. Turbo ko na libang oh. Unya asa nang punta malibang ron. Ang tuguro kay nay tuod. Sekarang na iduha ka ba to? Oh, tuguro. Lah, tuod. Wapong mga tayo ng mga tawanan para magbuhat kita. Kuhan ng bitindog kita. Tayo ba? Gawa tayo. Naon sa man mo? Malibang mo na sa akong pwesto. Mura mo pwesto ito ha. Tat ako. Wala na ba? Ako dira dyan. Wala ka bato daw. Nito is tungaw. Na ito naan. Baor dyan na. Ako dyan na. Ako gini ba? Ako gini bato. Bato daw. Tuod. Suna. Saan ni? Atay! Tayo na po bay! Tayo na po. Tahuan yung dapitan ni bay! Wala gini unod kay kawanan. Kaya! Kalom na gini. Okay ba? Mao dyan sa ayan yung tuod ba? O ito na. Atay, mau jadi bay ba? Mao gini. Oh, kabutan rin ba? Nasa saya ng bulawan. Bro, mao gini rin. Atay, buta ni bay! Ito ba? Ito mo gini no? Mao gini. Atay, mura mang ngampung bay! Buho ang luna! Ano ito ang robay? Atay, mau jadi bay ba? Mao gini ba? Tay. Oh. Tayo bay. Tayo na po bay. Dah. Ano sa mga malibang mas gurang ko na bay. Asin. Tay. Oh, dah gurang bay. Mao gini ya. Na sa mga pa. Ano? May dugaan yung bay nga! Ano sa akin? Ano bay? Bay. Sa mga bay. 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 Hey, kuha na bay. Uy bay. Bay, kuha na bay.